Κύριε ελέησον. Kay tinuod gyud nga nahimong ngilad uga dili maayong tan-awon ang naong ni Kristo sa dihang si Kristo gilansang sa krus. Aron matuman ang giingon ni Propeta Isaias sa Isaias Kapitulo 52, Versikulo 14, nga diin ang iyang naong dili na maitsura og tao. Muna, siyempre, kita mga Katoliko na kailaman ta, so atong giportrait subay sa nahitabo sa kasaysayan nga ang Kristo tungod sa atong mga sala na himungilad ang iyang naong o ang iyang itsura nga tanaw nga daw di na mailhang tao.